Radio black timer ug kanhi kawani sa lokal nga hagamhanan nakuhaan og armas ug shabu sa lungsod sa Minglanilla. Nasikop si Eric Pagar, 58 anyo sa iyang panimay sa Barangay Poblacion Ward 2. Pinasikad kini sa search warrant nga gi-issue sa korte tungod sa gingong paghupot niini og di lisensyadong armas. Nasakmit gikan kaniya ang usa ka caliber 45 nga armas ug 9mm pistol. Apan atol sa iyang pagkasikop, nasakmitan usab siya og 51,000 pesos nga balor sa gidiling drogas. Sa laing bahin, nasikop usab sa Cebu Provincial Police Drug Enforcement Unit si Patrick Igoy sa miaging Sabado Santo dito sa Dakbayan sa Talisay. Nasakmit sa iyang posisyon ang 7.4 million pesos nga balor sa gidudahang illegal nga drogas. Giilang didakpan nga usa ka provincial level high value individual. Samtang 5 usab ka mga tao ang nasikop sa Talisay City Police sugod diadtong Huwebes Santo hangtod na sa Domingo sa pagkabanhaw sa managlahing police operation. Mubalor sa 646,000 pesos ang balor sa illegal nga drogas ug duha ka caliber 45 nga armas ang nasakmit.